will know about him. God? No? Or what happened? Self-righteousness atong imong sa palingon without Christ. Tungod kay nahigugma ta sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na bayina. Mga topiko maigsuunan mo pinigitawag nato nga usa ka pinakadako nga washing machine. So, ang pulos igsuon sa washing machine sa atong ibaluan, gani pinakumuli sa igsuon sa mga tawo nga busy kay sa panginabuhi aron di na sila makuhaan sa ilang oras, mao ang gamit ini nga washing machine. Okay? So, giluhan kini sa maigsuon og pinakadako nga washing machine aron mahugasan gid maigsuonan ang pinaka daghan nga mga kanabang sinina, no? Unsa pa diha nga atong nalabhan. Okay? So, asa man ang mas hasol, no? O kapoy kanang manlaba ka kinamot or manlaba ka nga iwasing na lang. Siyempre kapoy ang kamot, no? Kaya mo gamit man kusog pero washing gani kapoy lang kag hulat. No? So, ato karon makita maigsuon nga gani kining pampalaba usa ka common kaayo nga trabaho sa tawo tungod kay dili mo undan ang tawo pud panglaba, panghugas sa ato nga sinina. Sa unsa nga rason nganong nga ang tawo manlaba man gyud maigsuonan tungod kay gusto nato nga ang atong sinina inig sunod nato sunod semana o sunod adlaw limpyo na pod. Lisod man pod og mosigitag nang suot atong sinina nga hugaw kaayo, no? Di ba lain pud ang tawo nga unsa mitawhan nga wa kalabas sa sinina, no? So atong ginahimo nga matag another way, no? Mabag-o na pud ang ato gisuot tungod kay gusto nato nga limpyo na pod ang ato nga mga sinina. Kay mahugawan man yun, biski unsaon. Okay? So, ang ginabuhat gani, common kay sa mga Pilipino, no? Kanang sapa, pertigyong gamitan maigsuunan. Kay kung manlaba kang gamay ra pong tubig, no pertigyong pitusa pod. Kay unsaon pagkahinlo? Nakaadto mo gud sa liti sa una, nakaadto mi lugar nga wa gyoy tubig, maligo mi duha ka kabo, no? Kung matulo, praise the Lord. Nya manglaba pa gyud pertigyong paita. Niadto mig sapa nga ang sapa pud nila. Lapay nung kay sapa pati na para pero ang tubig ora bag di na kabutog pila ka dangaw. So yung daginuto na lang. So mao ni ang common mga igsuonan nga gihimo sa mga tao aron lamang nga ato nga mahinluan ang ato nga mga sinina aron nga mahimo na pud siyang bag-o. Okay? Ug makuha gyud ang mga bulig. Gani nagkalain-lain nga mga klase maigsuon ang ato nga ginahimo sa mga tao. Bisan asa ka nga context maigsuon basta kay na itubig, masapa man na siya, madako nga sapa or magamay nga sapa, no? May irrigation man na siya or bisan pa igsuon ang sapa inani na kahugaw maigsuon. Mula paghapon, no? Para lang gyud nga ang ato nga mga sinina mahimo gyud nga bag-o na pud lang taon. Kita bitaw mo sa kanang buang diya sa Crossing Payos Patag. Pagkakita na mo, nanlabas siya sa perting hugawa nga tubig ba? Nagkaingon ko nga, grabe rin tawhanan, no? Panalangin yung tawhanan. Kaya kita nga maglantaw, hugawan man kita. Pero siya nga naglaba, perting niya kanta-kanta dito, niya ang tubig, perting laguma. Niya tak-tak-tak din siya. Lubag-lubag. Niya niglubag, kay brown niya hapon yun ang tubig. No? So, atong ibalik isuon nga, atong topic karon pinakadako nga washing machine, kay atong tunan. So, kinigihimo maigsuon ang pinakadako nga washing machine, no? Gani sa kalibutan. Aron lamang muhugas igsuon og binultong nga mga sinina, no? Aron lagi sa pagtipid sa atong oras tungod kay kung naamoy kay washing machine niya gamay or gihapon kung daghan imong dabunon dili pud siya maato. So gihimo nila sa gawas sa nasod pertigyong daghana makisunan nga washing machine aron lang gyud nga maato gyud lang yung mga labunon. Gani ang mga ginagamitan anak kanang yung mga sama nini yung mga pantalon tungod kay gahi mo na sa labhan. Kung laba kag pantalon ako nakatesting og laba kamot-kamot lang. Grabe yun, mga sama din mong kamot, no? Ako ginagitestingan. So, hingpit ba nga makuha ang hugaw sa mga sinina human kini malabhan? No? Nagtuo ba mo nga 100% makuha gyud ang hugaw? Dili yun, no? Nagiuban niya ka ng mansa, kung mamam, so kung binayon ka ng bulingan ang among mga sinina, labi nagputi, butangan og mansa, kaya di nagyod makuha. O niya, naman tayo Zondrox. Pero ang Zondrox, kagabok po sinina, una nga, naman siguro yung makuha, pero ang iyong kung sinina nga baga siguro, pero pag 1 inch, makuhaan gina. Tungod sa isog sa acid. So ang mga sinina ra ba ang dapat atong alabhan sa atong kinabuhi? Kay matag adlaw, mag-ilis man gyud ta atong hugaw man, mag-ilis ta.
Unya pag mag-ilis, katusina nga hugaw, labang ginato. Aron sunod nga adlaw or sunod semana atong mosulod nga wala na pihugaw. Muna mga igsoon, ato introduce ato ang karong kinabuhi. Yang ato nga pangalabhan mga igsoon dili lamang ato ang physical nga sinina kundi ang ato usab nga spiritual nga sinina mga igsoon. So unsay giingon sa Biblia sa atong panahon karon? Okay? 2 Corintios 6:2. Okay, ani apa ko basa? Tanawa karon mao na ang adlaw nga kaimutan. Tanawa karon mao na ang adlaw sa kaluwasan. Nakamutan na ta mga igsoon kanus man ang adlaw sa kaluwasan ugma ba? Okay? Or karon? Mauni ang giingon sa Biblia mga igsoon karon. Unsa man ang adlaw nga himutan sa Ginoo? Ang adlaw nga himutan sa Ginoo kanang adlaw nga igsuunan nga ikaw nagpatalingog sa pulong sa Dios, kining adlaw nga ikaw nakahibalo sa pulong sa Dios. Moingon ka nga ugma na ko mga lagad, Brad. Ang ugma mga igsoon wala agyoy pagkatapos. Pwede ra kita moingon nga ugma hangtod nga maabtan tas balik sa Ginoo. Mauna nga karong adlaw sa imong paghibalo sa kamaturan, mauni ang adlaw nga ang Dios mahimuot kanimo tungod kay ikaw nagpatalingog sa pulong sa Dios. Unsa may kalainan sa ugma ug karon, no? Bahin sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Nining adlaw sa kaluwasan unsa may sugo sa Dios sa tanang mga tawo. Ano giingon sa Buhat 17:30? Ang Dios wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong apan karon siya nagasugo sa tanang mga tawo bisan diin sa paghinulsol. Mauni ang tawag kanunay makisunan ilabi na sa paguntugon nga ang tanang katawhan kinahanglan maghinulsol ngadto sa ilang mga sala aron na kita matagaan gid og kaluwasan. Kung maghinulsol ta sa atong mga sala, nagpasalig ba siya sa nga iyatang pasayloon? Okay? Ani ay pinakanindot nga saan sa Biblia may igsoon nga nagaingon, lobos mapula sila mahimong sama sa maputing balahibo sama sa karnero. So kung bisan unsa pang imong kagikan makigsuunan sumala sa atong nabaluan nga ang Dios nga mapasaylo dili siya Dios nga kabalo mo hinumdom mga igsoon sa atong mga kalapasan. Mauna nga ingon si Isaiah nga bisan unsa ka pula o kaitom sa imong sala papution sama sa nibi or papution sama sa balhibo sa karnero bote pasabot wala gyud hinumduman ang Dios limpyuhan ang atong mga sala. Mauni ang saan sa Biblia magsuunan nga sa diha kita mo dawat sa Ginoo ilabi na igsuon sa gitawag nato nga paghugas ng galingon ngadto sa tubigon nga lubnganan mauni ang atong kabag-uhan sa atong kinabuhi. Okay? It is in your record sa imong usab nga libro sa kinabuhi. Okay? Or book of remembrance. Ingon pa sa dire, yung dugang si Isaiah, ako, bisan ako mao siya nga nagapadala sa imong kalapasan tungod sa akong kagalingon, o dili na ako mahinumdom sa imong mga sala. No, kanindot pang igsuon nga, kung atong lantawon sa atong kalibutan, usahay gani, I can forgive but I can't forget, mauna ang prinsipyo sa tao. Bisan unsa kadugay sa panahon, sige brad, pasaylo ta ka pag abot sa panahon nga ang usa ka tawo makasalan pero balik sa imuha, moingon gina siya nga sa una ra gyud ka. No, aduna kay usa ka kaila, amigo nako, no? O gani kon siya makadungog ani magsuon sa kahanginan, I hope nga ma-remind usab siya nga sa among kaamigo, no? Ako siyang gitamog nga usa nako kaamahan, usa ka magulang, apan panahon igsuon nga naalagi punto magsuunan nga iyang napasanginlan igsuon sa butang o ginako himua. Unya gibungat niya kanang pulo nga sa una ra gyud ka. Nakaingon ko nga, uy, habi ko magsauna ang akong pagtahod sa iya murag amahan, murag igsuon, magulang. Noon sa bring hitabo nga sa una ra gyud si kadungog sa kuha. So nitong panahon na magsuon, wa gyud ako respeto sa iya. So mo na nga ang tao lahi gyud kay sa mga sa Ginoo nga atong mailhan. Kaya ang Dios, matod pa dire, di na gid siya kabalo mahinumdom sa atong mga sala. O gani ang kalainan pud igsuon sa diha nga kita moduol sa Dios mga pasaylo, dili na siya maingon nga unsa may gihimo nimo kaniadto, no kadaghan sa imong sala, yan anak ka may pasaylo. No. Ang anak may pasaylo sa amahan, unya usahay gani moingon pa nga yung ano ra pasaylo. No? How about the damage? Moingon man ang tao. Sorry sir. How about the damage? So, ang Dios igsuon lahi kay sa tao. So, unsay buhaton kung maghinulsol? Okay? Ani apay tambag ni Isaiah, pabiyai sa dautan ang iyang dalan. O sa tao nga dili matarong ang iyang mga hunahuna o pabalika siya kang Hiuba.
ug siya maluoy kaniya ug sa atong Dios kay siya mo pasaylo sa madagayaon gayon. So inada kanindot maigsuunan kung kita mobalik sa sabakan sa atong buhi nga Dios, maghinulsol sa atong mga sala tungod kay ang Dios nagsaad man nga siya mo pasaylo ug dili na niya hinumduman kadtong atong mga ginabuhat kaniadto. So nganong gusto man sa Dios nga kita maghinulsol, unsa may iyang gitinguha? Okay? Sa bagong tugon nagaingon nga nagtinguha nga ang tanang mga tao mga luwas. Unta, okay? Sana all. Di ba? Unta og managpakabot sa kahibalo sa kamaturan. Sana all. Mo ni ang gusto sa Ginoo mga igsunan. Nga ang uban nagunahuna nga ang Dios na nagigibutang nga kini siya dili maluwas. Okay? Kana bang gitawag sa uban nga predestination? Nga nako na gipili ang Ginoo kini maluwas, kini dili maluwas, bisag usaon og panikamot pero dili ko maluwas. Kay gipili mo ko sa Ginoo nga di ko maluwas. No. Ani ay usa ka suhito igsuon, usa pa lang ni, no? Apan daghan sila magsuunan nga ang tanang tao unta maluwas. Human masira ang adlaw sa kaluwasan, unsa ang ideklara sa Dios. Okay? Okay, pareho basa daw ani. Ready, go. Pasaldi na ang dautan, magpadayon pagbuhat sa dautan. Ang madaw-ayon, pagpabilin ng madaw-ayon. Okay. Ang matarong padayon sa pagbuhat ug matarong ug ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. Lain-lain nga pagkasulti maigsuon apan kung imong lantawon pareho na sila. Okay? So, niadtong panahon na igsuon nga kung ikaw gitanyagan sa kaluwasan, gitagaan ka sa mayong balita apan wa ka mudawat, magsige na kag unya-unya ug waugma, moabot ang panahon makaigsuon nga masarantas kaluwasan, mao na mahitabo. Ikaw magpadayon sa imong pagkadautan, unya ang balaan magpadayon pod sa pagkabalaan. So unsa may bation sa mga dautan ni ining panahon na, mao na ang ilang pagabation. Ania karon ang mga adlaw moabot na maingon nagaingon ang Ginoo Jehova nga diha sa iyo tayo padala ko ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay ni sa kauhaw sa tubig, hinunoa kagutmanan sa pagpatalinghog sa pulong ni Jehova. No? So blessed kita mga igsuunan, abi niyo ang purpose igsuon ngano kini gihimo ni Sirhan na nang-invite ta unya ato gipabalos uban ang kamatuoran tungod kay ang concern makigsuon mao gyud ang pagmensahe ngadto sa uban. Okay? So dili sa nagmaigsuon na kamo responsible sa mao nga invitation. Gani ang ato karon nga suhito nga atong ginatun-an, ang atong topiko usab nga atong ginatun-an mahitungod kini igsuon sa paghugas dili lamang sa atong sinina kundi paghugas sa atong mga kalapasan. Kay moabot ang mga panahon igsuon basin basulon nimo ang inyong mga silingan kadtong mga tawo na kahibalos kamatuoran. Okay? Nga wala maingon nga Ginoo. Wa man pabaluas ang silingan Ginoo kabalo man dili sila. Di ba? Moabot ang punto igsuon ang kagutmanan dili na sa kadon, dili na uhaw, dili po sa tubig kundi dili kagutmanan sa pagpatalingog sa pulong ni Jehova. Kay moabot ang panahon bawalan na igsuon ang pagbasa sa Biblia. Okay? Kuhaon na ng Bible. Unya ang mga tao dahil pagkuha sa Bible makingon silang hala. Asa naman tong pulong sa Ginoo? Kay gusto ta mo claim sa pulong sa Ginoo nga gusto ta madipinsahan sa ato nga ikadlukan niya nang panahon na wala na. Kagutom na ang uban mo tabok na sa laing Islam mangita sa Biblia apan di na nato hikitaan maisunan. Mao na ning panahon na nga ating gutom sa pulong sa Ginoo. Kay matud pa diri sa Amos 8:12 og sila maglaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat. O gikan sa amihanan bisan pa ngadto sa timugan, sila manalagan ngadto nganhi aron sa pagpangita sa pulong ni Jehova ug sila dili makakaplag nini. So ngano man igsuon gibutang ni sa Ginoo sa Biblia aron ikaw ug ako igsuon mapahimangnuan nga moabot ang panahon mosugot kay sa dili moabot ang kagutmanan sa pulong sa Dios. Sama sa Dark Ages maigsuon, the history will repeat itself maigsuonan. Panahon nga mga tawo mobasa sa Biblia patyon. Kung ikaw nagtamod sa Ginoo, lakgon pagid mo ngadto pagani sa mga langog nga inyong taguhan tungod kay kamo pangitaon. Apan ini panahon na maigsuunan moabot o moabot gid nga panahon tungod kay gitagna ni sa Ginoo. Ug kung ang Dios gani mosulti sa Biblia bisan pagdugay nga panahon, but reassure mga isuon nga kini mahitabo ra gyud gihapon. So umalabot nga panahon higala adunay moabot nga mga hampak alang sa mga daotang tawo sa kalibutan nga gisulat diha sa atong Biblia. Okay? So kanang hampak igsuon katong atong gisgutan nga hampak sa wala nakadungog akong ibalik.
No, adunay kabahong igsuon na kung kana kabahong imong makita magsuonan dili ni sa lalim nga hubag-hubag. Kay mo ingon ang uban nga brad, na kay hubag-hubag kana bang dagko kayong mubuto bitaw matagtiki. Oh, unom na lang kahampak imong dawaton. Kay na naman kay naguna naman. Iniwi dili na mao. Kung makita mo gitawag nato kabahong magsuonan na kanang kabahong sa baka, mauna siya ang kabahong. Ikaw lang taon nimo ang kabahong nga nagian ni Jacob, mao to igsuon katong giulod si Jacob, si Job rather. Giulod si Job unya niingon siya ulod balik dito sa mad kay diha man kana buhi. Nani man kana? So ang kabahong igsuon na gisutan sa Biblia nga naapil sa pitong kahampak gikan sa 10 ngadto sa lapalapan nagpasabot ka na igsuon, no? Idiomatic expression nga tibuok nimo nga lawas. So dili lalim. Nganong gibutang sa Ginoo sa Biblia? Dili aron sa paghinadlo kundi dili sa pag-inform sa mga tawo nga dili maluwas. Okay? Ngaron nga imo gyud nga pilion makigsuunan ang kaluwasan. Kaya akong balikon kung ang Dios pa lang sa kanang terminology sa mga millennials, sana all mopili sa kaluwasan. Apan ang atong pagpili girespeto sa Ginoo nagdepende ni magsuon sa imong pagpili ang imong destinasyon. Ikaduha nga hampak, di ba, nahimo tong dugo ang dagat. Ikatulo ang tuburan na himong dugo nga wa na imnon ang mga tawo, muna ang mga tawo mapugos sa pag-inom sa dugo maigsuunan tungod sa kauhaw. Kaya nga naman ipainom sa Ginoo ang katong dugo magiula sa mga tawo gikan pa sa pagsugod sa pagkamatay sa mga balaan. Now, maabot usab ang ngit-ngit, gani na pay mga ice no nga tag 60 ka kilo unya sa ikaunom nga hampak timan igsuon kanang gitawag itong nga gubat sa Armageddon. Okay? Katong gubat sa Armageddon nga abi ninyo ang pinakauna og kanang meaning ana igsuon gubat nga dili na sa gubat nga physical kundi dili spiritual. Okay? Kay sumala sa pagtuon magsuunan sa gubat sa Armageddon giadto sa mga nagtuon, no? Kay bukid man moingon kag Har Megiddo, ang Armageddon ang gudikan sa pulong nga Har Megiddo. Unsa man siya? Har mountain, Megiddo place. So bukid sa Megiddo. Pag adto sa Megiddo may bukid. Pero naay bukid nga nakita. Unsa nga bukid? Bukid sa Mount Carmel. Na unsa may hitabo sa Mount Carmel? Okay? Ang hitabo sa Mount Carmel maigsuon usa ka away tali ni Elijah maigsuon og sa mga 400 ka mga prophet. Nga nag-challenge sila kinsay tinuod nga Dios. Dios ba ni Elijah o Dios sa mga propeta? Simba sila sa katong nag-ampo sila atong naibakang ilang gihalad unya ampo ang 400 ka mga Baal unya pag humag-ampo wala masunog ang ilang baka ampo na po si Elijah ingon siya bas-an ninyo ang kanang anpil hagaran ang nadigin musiga pag humag-ampo ni Elijah laktod na pagka istorya magsuon adunay kalayo gikan sa langit ning bunda unya mga tawo nga wa na miilas Ginoo dibalik sa pagsimba sa Ginoo. Therefore mga igsuon kini nga away no direct nga meaning igsuon is usa ka spiritual battle nga moabot ang panahon magsuunan moabot ang gutom nga mga tawo di na pod makahibalo sa Ginoo unya pag abot sa panahon nga tinlakad na sa mga Kristiyano ayha pa sila gusto makahibalo. No more. Wala tay mabasa nga naman moabot ang panahon kuhaon gid ang Biblia kanato may igsuon. Kuhaan tag katungod sa pagbasa. Kay matod pa diri sa Proverbio 1:24 tungod kay ako na nagtawag ug kamo ming balibad akong gibaya ang akong kamot ug walay tawo nga nagtagad. Sa panahon nga ang Dios mihatag kaninyo sama nini makigsuunan nga naghatag sa kamatuoran kanato karon. I hope nga inyong patalihugan igsuon na kini concern sa Ginoo. Anyway, ang pito kahambak akong balikon nga dili pang hinadlok igsuon nga may yung kamusunod ka sa Ginoo kay mahadlok ko. No. It is a reminder magisuunan nga gipahibalo lang sa Ginoo nga naay padulngan ang tawo nga dili usab mopili ngadto sa Ginoo. Ilang gipasipalahan ang Dios sa langit tungod sa ilang mga kasakit ug sa ilang mga kabahong apan wala naghinulsol or wala nila hinulsoli ang ilang mga binuhatan. Ingon si Mrs. White, ang mga tawo moatubang sa ilang mga ministro uban sa pagdumot ug pagbasol nga magaingon, kamo wala magpasidaan kanamo, wala kamo magasulti kanamo niining taknaa. Hinuon kamo nagasulti kanamo nga kadtong nagapasidaan kanamo nga dautan nga mga tawo. See? Sumuna ang paglantaw ni Mrs. White magisuuna, no? Nga adunay mga tawo maabot ang panahon nga mahayon gid ang atong masilingan ng hibalo nga wanato pay balua. Mahayon tas tong amigo nga wanato pay balua. Sa atong parente, sa ato ba nang igsuon o sa ato ba nang ginikanan, mauna nga karon makigsuunan
Samtang naapatay panahon igsuon, amo gyud giimbitar unta ang mga tawo nga among mga kaila. But praise the Lord, kamong naadre, kamo ra gyud ang response igsuon. Amen. So dili sulag maigsuon na kamo nipili sa pagpataling kung diini nga panahon. But akong balikon igsuon, the choice is yours na amoy kagahom sa pagpili makigsuonan. Unsaon sa Dios ang mga matarong panahon sa pagbukbok sa mga hampa? Kay siya magasugo sa iyang mga manulunda sa pagtan-aw kanimo, sa pagbantay kanimo sa tanan mo mga dalan. Mauni asaad sa Dios maigsuonan panahon sa mga kanang naay mga sirkumstansya sa kalibutan or ilabi na ni ini nga hampak ni hatod sa Ginoo nga naay padulungan ang katawhan usab sa Dios nga ihang panalipdan. Kay ingon pa kay siya magaluwas kanimo gikan sa litag sa mga mangyayam o gikan sa makamatay nga mga hampak. Unsay imong dapat buhaton para mapasaylo ang imong mga sala ug makalikay sa hampak nga ihatag unya sa Ginoo sa mga dautan nga tawo? So mao ni gusto atong ibalik sa atong pagtuon, ang motuo ug magpabautismo maluwas. Apan ang dili motuo pagahukman sa silong. Usa ka pulong igsuon nga adunay assurance, okay? Kung mudawat ka, motuo mudawat ka, magpabautismo maluwas. Apan kung di po ka mudawat, naapog kay padulungan. Ana lang kasayon ang paghatag sa Ginoo magigsoon. Dili pinugsanay nga birahon kay sumala pa igsuon sa katigwangan nga ang baka manggani, ang kabaw, ang kabayo pwede nimo mapugos pagbira paingon sa sapa. Apan di nato mapugos igsuon pag inom og tubig. Pwede nato sila igsuon maimbitar sa maong seminar, apan di nato sila mapugos mga igsuon sa ilahang desisyon. Ang tinuod nga bautismo nga mao ang pinakadako nga washing machine sa atong kinabuhi. Mao ni siya ang muhugas igsuon sa atong mga sala panahon na kita mudawat kang Ginoong Hesus, mudawat usab sa santos nga bautismo nga mao na siyang simbolo sa atong paghugas sa atong kagulingon na gilubong ta igsuon ni anang tubigon nga lubnganan unya sa imong pagbangon sama ni Kristo bag-o na tang binuhat diha sa mata sa Ginoo. So ato sa lang taon igsuon pila man klase ang nahitabo nga bautismo karon sa kalibutan. Okay? Sa Biblia may igsuon na may usa ka sulundon nga gihimo si Kristo. Apan ato nga makita usab mga igsuonan nga adunay nagkalain-lain nga klase sa bautismo nga nahitabo karon sa kalibutan or na-introduce no tungod sa gihimo usab sa tawo. So gani na tay gitawag nga sprinkling, pouring and immersion. Okay? So ato lang taon may usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. Ingon ang Ephesians 4:5. So ato lang taon karon ang gihimo ni Kristo. Si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini aron pagtuman sa tibuok pagka matarong. Pangutana, nakasala ba ni si Kristo? Wala. Okay? O siya mitugot na lang. Ato makita igsuon nga gihimo kini Kristo aron nga sumbanan, awatanan, bisaya na gid kayo. Example, nga aron ang mga tawo nga mosunod sa iya, mosunod usab igsuon sa iya kun unsa ang gihimo. So ato makita igsuon na kini siya nagkinahanglan og daghan kaayo nga mga tubig. Nga naman kun unsa gihimo ni Kristo, immersion no, buti pasabot gitus mo gyud tanan nimo nga lawas pagsuunan. Kaya kung balikon, pinakadako nga washing machine ang atong gisgutan, bot pasabot. Pag hinlo gyud maigsuon na kanang mahinlo gyud pag-ayo ang atong kinabuhi. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini maong akong pinangga nga anak nga kaniya or nakalipay ako pag-ayo, no? Sa panahon usab mga igsuonan nga dunay usa ka lag nga mudawat sa Ginoo, mudawat usab sa santos nga bautismo, sama usab ni igsuon ang kalipay sa Ginoo. Ang Ginoo ug mamdunda sa langit sama sa inyo sa Lucas maghugyaw sa kalipay sa usa ka kalag nga mobalik sa sabakan sa Ginoo. Ug samtang na nagpanaw sila, nihaabot sila sa usa ka dapit nga may tubig ug ang opisyal miingon ania may tubig nganong dili man ako bunyagan. Now niining panahon na igsuon ang usa ka eunuko, okay? Nga sa diha nga ang usa ka eunuko nagbasa sa Biblia unya di man siya kasabot. Unya ang manununda nagsugod ayon kang Pilipi. Nga Pilipi, adunay usa ka tawo nagsakay sa karwahe. Okay? So muna nga, ang senaryo ni makisunan nagsakay sa karwahe ang eunuko para ni Pilipi. Okay? Diin siya nga sir.
Okay na ba nga pasabton ta kanang imong gibasa? Nang una imagine na maisunan nga nagsakay kining usa ka yunuko unya misakay pod si Felipe, naghimo sila Bible study, wala pay usa ka adlaw pagkasabot sa yunuko niingon siya, "Nana may tubig." Unsa may makaulang sa tuwa? Pabutis mo ko. Niingon ang sugiranon, busa mihunong sa gipahunong sa opisyal ang karwahe ug silang duha na naog ug miubog sa tubig o gibunyagan siya ni Felipe. Now unsa ito makita igsoon? Same gihapon nga bautismo, daghag tubig. So mao ni ang gihimo igsuon sa Biblia. Nagpasabot igsuon ang pulong bautismo gikan sa pulong igsuon nga Griego baptizo. Nga nagpasabot igsuon to dip, to immerse, no ihumol gyud tibuok nimo igsuon nga lawas dili kay lain igsuon nga nahitabo karon sa kalibutan aduna mong gihimo igsuon ginto Dios nga aron masayon, okay? Sama sa gisgutan usab ni Pastor Bacalares, no? Nga buo na lang, no? To make it easy, unya usahay gani sprinkling, pisik-pisik. Una apoy bago igsoon ako nabasa nga pwede di ay isa ka balde. Tindog ka diha, bubuan ang isa ka balde or ipuring mo gihapon. Okay? So ingon na sa uban, nagito Dios sa kalibutan. So ato makita igsoon ato ibalik nga kung unsa ang sumbanan gihimo ni Kristo mo or gidunta ang atong awaton. Apan sa gihapon, kay usahay manggod, maingon manggod ang dakong simbahan nga adunay katungod ang kadagkuan tungod kay katagaan sila gahom sa Ginoo sa pag-usab sa kasuguan, pag-usab sa Biblia sa mga tulumanon nga naa sa Biblia. Mauna ang ilang prinsipyo, ang church above the Bible and the Bible below the church. So atong balikon igsuon ang prinsipyo usab sa Ginoo balik. Okay? Kinahanglan ang Biblia above sa ato nga tradisyon. So, unsa man nga bautismo atong sundon? Kadtong bautismo nga gihimo gyud ni Kristo. Kaya ang pulong bautismo nagikan sa pulong nga baptiso nga nagkahulugan pagtuslog o pagsalanap sa tubig. Okay? So mo na introduce mais unan, sprinkling, okay? Rantizo, napoy usab puring, no? Ikaw unya unsay gisulti sa Dios kung ang atong ngalan dili makaplagan sa basahon sa kinabuhi, no? Kaya nga naman kana dayang atong pagsulod sa bautismo kay suunan usab pud na sa atong pagsulat sa atong ngalan dito sa basahon sa kinabuhi. No, remember may isuon adunay anyway upat man ka basahon diha sa Biblia apan tulo lang ang atong hisgutan maisunan basahon sa kanang kinabuhi pasabot mo ning mga tawo nga nidawat sa Ginoo ilabi na sa santos nga bautismo imong gisulat ang imong kinabuhi unya mao ni sila mga tawo nga luwas ang dili maluwas basahon sa mga patay, okay? Book of Death. Ikatulo, Book of Remembrance. Anyway, na gitawag na ito nga Book of Circumstances. So, mo ni siya nagsuon ng iyong sa Biblia. Palihog ko na basa. Kung na nga na bisantinsan, hindi makaplagan, ginaisalat nila sa basahon sa kinabuhi. Siya itampungan to sa ginawang kalayan. Okay? So, na ay padulungan o sa bigsuon kadto mga tao nga di yun mulingi igsuon sa gitanyag sa Ginoo nga kaluwasan. So timan imong igsuon na kini siya gihatag sa Ginoo. Beforehand igsuon aron nga di tam ka pulipas moingon ta Ginoo. Wa gyud ko kadungog Ginoo ni ana nga mensahe. Ginoo. Nganong di man ko maluwas Ginoo nga nabautismohan mapuko ka ni adto, no? Pero lahi lang ang bautismo. Kinsa lamang ang makasunod sa gingarian sa langit? Apan dinhi ni ini walay bisan unsang mahugaw nga mapasudlon ni nagabatasan sa malaway o sa pagpamaka. Okay, so usa kini kapag pamatuod igsuon nga ang tanang butang daay nga makasulod sa langit kadto ng mga tawo nga naghinlo sa ilang kagalingon. Walay tawo makasulod sa langit igsuon nga naay bulig, naay hugaw. Okay? So kailangan ang ato igsuon nga sinina kung atong gilabhan, ato maganin ni siyang gihinlo aron nga hinlo ng taon matag adlaw. Siyempre, ang ato usab mga kinabuhi igsuon ang ilabi na ang ato espirituhanong kahimtang atong hugasan sa Ginoo pinaagi sa tubigon nga lubnganan ang gitawag nato og bautismo. Sumuon ni ang mga tao sa kalibutan ng kalinlain makaisunan. Lain-lain nga sistema, lain-lain nga pagpakasala, lain-lain nga context apan sa gihapon kung kana siya nga butang makapahugaw sa imong kinabuhi, ikinahanglan igsuon ang paghinlo gyud sa imong kinabuhi. Anyway, wala man sa Biblia igsuon na record nga adunay dako ug gamay nga sala. Sala gina sa igsuon.
ang pinadayag 21-27 nagaingon, kung dili sila lamang nga nahisulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Mao lang gid sila magsuon ang mga tawo nga maluwas panahon igsuon sa pagbalik sa Ginoo. Kay nigabli unya sa Ginoo magsuonan basahon ang pangalan nga naa sa libro sa kinabuhi, kung dili mabasahan ang atong ngalan perting paita igsuon. Duha na nga atong pilion sa kalibutan may suunan sa atong pagpanglakatan nga Kristohanon, either langit or impierno. No, sama sa dula sa mga bata, no? Nga, sana, langit, lupa. Okay? Saan ka bababa? Okay? Sa impierno. Actually, sa ako nga pagpaminaw na magsuon, usa ka na ka reminder ba nga ang tao harag pilian. Langit ra man gyud ug impierno magisuonan. So ang ato karon nga reminder isuo sa matag usa ka nato. Ang bautismo usa ka importante nga kanang action na isuon nga atong buhaton. Usa ka importante nga response magisuonan nga atong i-response sa pagtawag sa Ginoo. Nga mismo si Kristo isuon akong balikon. Siya walay sala apan miingon siya itugot lang kini tungod kay alang sa tibuok pagkamatarong. Nagpasabot pa kay suunan nga kanang imong gihimo igsuon di ay panahon nga ikaw wala pa misunod sa bautismo. Nga sumala usab sa Biblia igsuon natin mabasa diha nga bisan ang mga daotan kabulo usab muhimo sa maayo. Nagpasabot kini mga igsuonan nga bisan pa sa atong pagkamaayo siguro sa kinabuhi kung wala ta midawat kang Kristo. Kanang imong gihimo igsuon nga maayo ngadto sa uban, dili makredit igsuon nga maayo katubangan sa Ginoo. Kay kanus amar to madawat igsuon ang credit nga pagkamatarong ingon si Kristo atong madawat ang tibuok pagkamatarong panahon sa atong pagdawat igsuon kang Kristo. Akong balikon maigsuonan sa mga maminaw pud igsuon nga bisan unsaon nato pagpaningkamot, bisan unsa ka maayos ng kinabuhi kung wala taming dawat sa santos nga bautismo, ang ato igsuon nga kinabuhi dili makredit nga maayo atong gibuhat kung wa pa ta midawat sa santos nga bautismo. Correct me pa imong maigsuonan. Kay usa gisulti ni Kristo, si Kristo mismo na pamatuod igsuon nga sa iyang pagkinabuhi walay na record maigsuon nga sala sa iyang kinabuhi apan miingon siya human sa bautismo aron maangkon ang tibuok pagkamatarong. Therefore makigsuonan usa kini ka reminder igsuon nga ang bautismo pinakaimportante nga bahin sa tawo mao ni ang paghinlo igsuon pinakadako nga washing machine sa atong kinabuhi tungod kay niining panahona mao ni nga panahon nga imong gilista ang imong kinabuhi didto sa libro sa mga linuwas ug unya usab imong gihinluan gitagaan og tibuok pagamatarong bote pasabot makredit na igsuon ang paghimo nimo nga matarong sa imong kinabuhi. Adunay usa ka gitawag nato nga ilustrasyon makigsuonan. Ang Mateo igsuon nagpahimangno na adunay sangkad nga dalan daghan na katultol apan kalaglagan ang padulngan. Adunay usa ka dalan igsuon masigpit gamay lang ang katultol tungod kay lisod kay nga dalan. Mao na igsuon nagaingon, it is okay to be different. Moingon ka nga lisod ba kay na uy diri ko kay kumon kay ni siya gyud nga pagsimba. Unya daghan kaayo ang nagsimba niini. Kay ilado man ni. Unya gamay ra imong bantayan. Unya sayon ra kay pagsimba kay pwede ra man ka mosunod. No, waray sa kauras mo gawas ka, unya mo padayon ka sa imong trabaho. Diri kay sadak ayo kay wala kay bawal sa pagkaon. Unya diha kay tiningadalan kay daghan kay bawal pero tigyong lisura ana. Mga igsuon hinuklugi mga igsuonan. Nga usahay na dala ta igsuon kung unsay uso sa kalibutan. Timan igsuon ako nilakbitan nga usa-usab nga requirement sa bautismo pag hinulsol, okay? Buti pasabot nga kinahanglan ang taong ibautismohan kay balo sa iyang sala. Nga kun ang bata igsuon mayong kang welcome to Christianing igsuon or welcome to Christian world. Ang bata gibunyagan unya nahimo na siyang Kristan, dili siya mamilit igsuon tungod kay ang bata wa agyoy kabangkagan sa sala. Kinsa may magpasaylo igsuon panahon nga ang bata bunyagan, moingon dayon na igsuon nga okay pangayo ipasaylo ang imong bata. Kinsa nagpasaylo ang ginikanan. So kinsa ang napasaylo? Ikaw nga nangayog pasaylo, ikaw nga ginikanan. Remember ang bata igsuon wa pagyud nay sala pagimugso sa kalibutan. Ang nagpasaylo ang ginikanan. So ni anang panahon igsuon walay merit kadto nga bautismo igsuon or bunyag tungod kay
wa pa'y kabangkagan ang bata igsuon. Mauna si Kristo naghimo og panig-ingnan igsuon nga siya usab nga bisan wala kahimo og kalapasan misunod sa bautismo nga daghan nga tubig igsuon gi-emerge ang Ginoo, no? Aron nga atong himuon nga sumbanan. So it is okay to be different. Ang uban igsuon gi-persecute sa ilang ginikanan. Nganong naglain-lain man ka nga mumun itong namatan? Sama sa kinabuhi ni Pastor Duroy. Wa gid kay og maong diha nga iglesia. Pili og laing reliyon ayaw lang yun na Adventista. Abi niya maigsuon, dili lang si pastor nakaagi og persecute igsuon no sa iyang ginikanan. Daghan. Nay usa ka sugilanon igsuon kung nabasa ninyo sa usa ka testimony igsuon nga gi-post among kaubanan nga mga liman. Usa ka pamilya nga niingon ang iyang amahan, magpabautismo gani ka. Patyon tigib ka. Ay nagyong pakita nako panahon igsuon nga siya ming dawat magyud sa bautismo. Wa na gyud siya nagpakita sa iyang ginikanan. Pero abi niya may igsuon panahon nga naghimo ko sa seminar sama ni ini. Wala hibal mga igsuon na adunay usa ka pamilya nga ming dawat sa santos nga bautismo nga perti gyud dilang ila. Niingon ang usa ka amahan, salamat sa among anak nga mibarog sa kamaturan. Kay bisan sa akong paghulga sa iyang kinabuhi, niingon ko, nak, patyon tagyog ka, mudawat ka sa santos nga bautismo. Mudawat ka sa ilang tulumanon. Lalimang ka kung mudawat ka, anak, di na ka makakaon og baboy, mga kasag, mga nukos, ug uban pa nga, daghan nila nga dili kanon. Unya kung mudawat ka, anak, perting daghan ng tulumanon, nga musundon ila binang andang ipagpahulay. Ato ning namatan, ato ning pagkamatian. Abi niya maigsuon, ni adtong panahon na niingon ang usa ka amahan, salamat sa among anak nga mibarog sa kaluwasan. Karon kami ug ang atong mga anak magpabautismo sa tubigon nga lugmanan. Mga igsuon, it is okay to be different. Kay usahay ka ng imong pagka-different sa lain ng mga tawo igsuonan, makahatag ko na ang ehemplo ngadto sa uban. Mauni ang hangyo sa Ginoo. Nagpahinumdom kanatong tanan nga mobalik ang atong Ginoo. Kay ang pagdawat igsuon sa santos nga bautismo usa kini kapag sunod igsuon. Sa imong pagdawat o pagtunog ni adto o paglakang ni adto tubigon nga lungganan usa kini ka step mga igsuon. It is a response mga igsuonan sa pagtawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Usa kini ka kanang gitawag nato nga pagpakita mga igsuon ngadto sa Ginoo nga ang Dios ato gyud tinunay nga gilawat. It is a public acceptance mga igsuon sa atong kinabuhi nga wa nato gikaulaw ang pagsunod kang Ginoong Hesukristo. Wa nato gikaulaw ang pagsunod sa tinuod nga Kristohanon. Wa nato gikaulaw mga igsuon nga kita misunod sa katibuk-an nga doktrina sa Biblia. Wa nato gikaulaw ang Ginoo nga nagtawag kanato. Mga igsuon hinuplugi mga igsuonan. Nga kung unsa ang giingon sa Biblia, kung ato lamang sundon, wala yoy problema mga igsuon. Ang problema mga igsuonan ibalik sa Ginoo nganong wala man imong gisunod ang akong mga pulong. I hope and pray mga igsuonan nga ikaw ug ako ug sa mga kamaminawon ini mohimo ta usama nga lakang igsuon sama sa gihimo ni Ginoong Kristo usama sa gihimo sa uban nga misunod kang Ginoong Kristo. But we will know about him. God know all what happened. Self-righteousness ato himong sa tulingon without Christ. Tungod kay nahigugmata sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na may